Hello mga kandosanan. Karon mga kandosanan, paingon mi mga ligo sa falls sa papa mga kandosanan. Amo lang ni vlog mga kandosanan kay para pud makita pud sa uban. Makita ninyo nga aduna di ay nindot nga falls diri sa Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Basing ganahan di mo musuroy diri mga kandosanan. Karon mga kandosanan, paingon na ta diri agion mga kandosanan. Tan-aw lang mo mga kandosanan. Dili ra kayo lisod ang dalan diri mga kandosanan. Okay ra ang dalan diri mga kandosanan. Pero medyo sa kahunon gid siya mga kandosanan. Pero makaya ra. Hapit na ta mo abot mga kandosanan. Gihangak ko mga kandosanan. Gihangak ko. Morning full sa Apa-Apa mga kandosanan. Oh, enjoy na enjoy ang mga bata mga kandosanan. O si kandosanan lay ka nag-ingkod di kapoy siya. Di kapoy si kandosanan lay ka mga kandosanan kay medyo sa kahunon gid diri mga kandosanan. Morning full sa Apa-Apa mga kandosanan. Oh. Pwede ka magpasirit diri mga kandosanan. Oh. Oh. Layer ang kanang falls diri mga kandosanan. Napagi dito sa taas mga kandosanan oh. Patanaw na ko sa inyo mga kandosanan. Nindot ang falls diri sa Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Sila'y ka aninuhon mga kandosanan. Di ka po siya mga kandosanan no. Ato sa taas mga kandosanan. Sa kahunon jud siya mga kandosanan. Ayan. Morning sa taas mga kandosanan. Layer ang kuan diri mga kandosanan. Napagi dito sa taas mga kandosanan oh. Oh, morning ikaduha mga kandosanan. Ganina dito ta sa ubos. Oh, na-enjoy ang mga bata mga kandosanan. O gumambak sa atong falls sa Apa-Apa. Ato tagtaas mga kandosanan. Gusto lang na mo i-promote ning falls diri sa Apa-Apa mga kandosanan. Kay daghan pag yung mga kanang mga tao nga wala pa kaligo diri mga kandosanan kay wala sila katuod mga kandosanan o sila kabalo nga aduna di ay falls diri sa Apa-Apa
nindot nga falls diri sa paapa mga kandusanan. Sa kaunon gid mga kandusanan, naglisod ko mga kandusanan. Oh, pwede man. Sige daw. Ayan, si kandusanan lay ka mga kandusanan, naulian na. Sa iyang hangak. Mga kandusanan, ato ta dito sa Isapod. Isa lang. Oh, Lear ang Quandary Falls mga kandusanan. So, ikatulo na ni diri nga liguanan mga kandusanan. Ako nang gipakita dito sa ubos mga kandusanan oh. Mo ni ikatulo diri mga kandusanan. Nanindot yun ang falls diri mga kandusanan kay year, pwede ka balik diri sa taas. Pwede ka sa ubos. Depende ra sa inyo mga kandusanan asa mo gusto maligo mga kandusanan. Sa ubos ba or sa taas? Yan. Nakikita ko na mga kandusanan. Tanaw lang mo mga kandusanan. O ayan si kandusanan Laika mga kandusanan. Hello mga kandusanan. Tanaw ang busay sa ikatulo ni nga liyer. Di sa among sa Apa-Apa Falls. Para mahibalo mo, para kung gusto mo ani diri maliko mo, libre, walay bayad. Gabis ti diri ang bugno kay nga tubig mga kandusanan. Mga kandusanan, bugno kayo. Gusto. Tapos mga kandusanan, kani nga falls mga kandusanan, diri gakuha og tubig nga imnunon ang mga tao sa Apa-Apa Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Kay limpyo ang tubig diri mga kandusanan kay gikan og bukid. Tingnan mo mga kandusanan, enjoy na enjoy ang mga bata at saka si kandusanan Laika. Limpyo gyud ang tubig diri mga kandusanan. Ayo, mga kandusanan, kung gusto mo maligo, manila mo sa Purok Utso, Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Dabis diri kaliguan mga kandusanan. Daghang kay salamat. Doy, dili ra kayo paguban. Doy. Dira ka sa ubos.
Mao gato mga kandusanan ang falls sa apa-apa mga kandusanan. Kung kinsa to'y gusto nga mo maligo diri mga kandusanan, libre mga kandusanan. And thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much.